Someone's trying to get up the coconut tree. Ay, kakatawa. Buang. Ay, nakakat na lagi ka ga. Di na siya gusto og kuan di ay ka nang. Unsay nga ning. Ay, kakatawa, kiring. Mama na. Dili. Mama ko. Alam, sama din mo pa. Pamuhi dia. Nya, nakuha man yung video ka. Nabali ako, guys. Aray ko. Nabali ako. Gibali niya ang. Unsa nga ni niya, Chin? Ako manuntay tambok. And I am up. It's a good exercise climbing up this coconut tree. Oh my God. And my sister pulled. Nagmingoy. Kaon saan naman na nagbalik gangi mo naman ang gibali. Yeah. Bawa ni kalit manunzag. Katawa mo, gud ka. Hmm? May katawa mo ko. Kaya namin na kaya picture, ga. Wag yoy kapig saka. Ipaningot ra jud kog ayo. See? Actually mo na. Uy! Actually mo na og nako kay magbutong nami. Bye.